Maayong adlaw sa tanan. So 1998 nagsugod ang Celda San Vicente Ferrer nga gipangunahan ni Mrs. Leticia Restauro. Ato nga time gamay lang ang membro, tapos ang membro naara po sa sentro tungod kay kato nga higayon medyo gamay pa ang population sa Mahayahay. Karon nga time mas makaingon jud ta nga 100% na gyud nga nag-insist na gyud ang ato ang BC sa ato ang katilingban karon. Tuig 2008 nagsugod ang among BEC. Sa wala pa kami kapilya, kami gapadayon sa pang-BEC hangtod karon. Bisan sa matag Sabado sa hapon alas 3 kami magadumdum sa pag-BEC aron pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hangtod karon gapadayon kami pinaagi sa among kadasig ug pagtuo sa among Ginoo. Selula sa among nasabutan ang selula ni Birhen sa Fatima. Kani amo ang history mubo pa kaayo kay pipila pa lang ni kabulan ang nagsugod mi atong October 12, 2024 ang pare ani mao si Father Bernard sa Burao. So sa among pipila ka bulan nga among sa among pagtukod ani among selula nagmalaho tayon og sa hinahinay amo gyapon gipaningkamutan bisan na ay palta pero amo gyapon gipaningkamutan nga mabali. Hello, mayong hapon. Kini ang among kasaysayan sa among Silda Santo Niño. Ang Silda Santo Niño nagsugod sa tuig 2004 ug si Reverend Father Salvino Primor pa ang pari nga nasayn sa parokya. Og ang among alagad niadtong panahona si alagad Ernesto Billones nagpasalamat ni dako kay on-off mi ang niadtong nga panahon apan nagpadayon gyapon ang among BEC bisan gamay lang kami nga moati niini. Og naningkamot mi nga molambo ug aduna na kami BECD sa matag September sa tuig. Og naningkamot mi nga makamao sa pagpaambit nga ibase sa among kaugalingon ang among nadungog sa mga pagbasa. Ang among silda si Divine Mercy nagsugod kini sa tuig 2000. Pero sa sinugdanan jud ani nahitipon mi sa silda sa Senior San Vicente tungod kay sa grasya sa Ginoo kanina nagkadako man maungan nagtukod mi o usa na sa kalaing silda mao ni ang Divine Mercy. Mao ni nagsugod sa 2000 flow sa among BEC on and off tungod sa mga nagkanilaing mga rason labi na gyud busy sa panginabuhi. Pero kami naningkamot gihapon magpabilin buhi ang among silda Divine Mercy. Kami nagkasaulog na o kapistahan kada September mi nagsaulog o kapistahan o naka-celebrate nami kapistahan mga upat na kapista na among na-celebrate sa among silda Divine Mercy. Maorato, daghang salamat.